O, Inday. Nainanawag sa isang pang madam. Wako kaila. Sirado. Yes, madam. Hello. Oh, my brother dear. Ya, basi nakalimot ka, igsuon ta. Kanang imo mangnang na may nag-file dira sa barangay. How dare they? How dare? How come? Nga naman. Ako kabaluan na. O sige, basi nakalimot sila. Ato na lang sa pangitawag. Bye for now. Nga naman eh. Garabok kabaluan na. Barangay lang to dito sa mga files. Wala, madam. Ato na lang tanap yung map, madam. Paki-check. Kalami ba Google Map? Walang tao, madam. May naglalakad. Meron. Ayun. Isa. Naghahanap sa'yo, manap, kapatid sige. mo. Mamaya, mapuntahan natin. Sige, madam. Tawagan ko si attorney. Kausapin mo si attorney. Wala akong panahon makipag-usap sa kanya. Hello, attorney. O, attorney, papunta na daw kami dyan. Stay, papuntahan ka na daw dito ni madam kasi makausap daw kayo. Kasi alam mo, attorney, si madam papuntahan doon sa barangay. Pinabarangay kasi siya. Okay, attorney. Okay. Madam, papunta na Magaling. daw si madam. Mabuti. Tayo na. Sige, madam. Kamusta naman ka, Day? Okay ra. Nagkaguba ka karon, Day. Salamat. Ikaw po. Ay, How to dugay be po? na. Gusto ko na kung usapan. Ang kagdaghang lapo, itaplak ni mo pud si mong nawong. Maura na kasi peto, Day, pero magbata ka, Day. Mapay sakit anak. Dili na siya sakit tinuod na isla. Hey, madam. Maayo kay na ako. Yes? Akong istorya sa inyo. Yung ko kalimutan. Gihatagan na magsusunod sa matiting. Yes, madam. Wala naman. Kay dili jubi ako makalimutan Salamat, ako yang giluto kung gabi sa gininilya. Unsa man na siya? Kagwapa na mo. Kanya nga naon niya. Dili mag-uol, madam. Ay, Dili mag-uol. Dili mag-uol. Kinaan ng suno. maayo ba atubang na mo sa barangay. Kana jud. Dapat laban. Laban. Laban na laksa. Andam na ang kuwan dito. Yes. Sa wedding sheet sa Purok Utso eh. Yes, ma'am. Mga kung asa ta dito makikatubang sa mga tao. Yes, ma'am. Thanks na, Kap. Kapag-make-up lang ka ron, Kap. Na ba? Dili na siya sa init siguro na, Kap. Nusblade ko ganina. Hindi siya na init, Kap, no? Reflection. Oh, mo ginana mo gid mag-reflect mo gid. Teka ko da. Dili, Kap. Lingkod ka. Kap. Ready na ang subang ka, ma'am, doon na. Aw. Parang lang taon na to daan kay. Lisod na kay. Para balik sukod. Ipadayon ka na ako, Kap. Pero ipahan sila na dito. Gina ang sumang server na to nga dili na ipalahos kay. Lisod si Madunya Matutina pagkakon kay. Suon naman mo, anak, Kap, di ba? Oh, igsuon ni pero kato mas break up to. Okay, Kap. Hindi Butan mo lang ko. yung- Ay na lang ipabalik dito. Sige. Cancel na lang yun. Cancel na. Ibalik sa secretary. Ay, Kap. Anhira ba ito diri ang DS, Kap? Katong nanawag ganina sa imong cellphone, kina mga tubang lagi daw magdayon karon. Ay di ba nga anak ka wala kay tansa. Pero yung aning sa diri ganina, Kap. Oh, mat. Tawag kay ang ilahan tumong tuyo at og mga tinguha nga mao ang naka-fill up og CIC. So kato sa DSWD. Adto si Marites kay naarabay ang ngalan nito. Sige, Kap. Ay lang pagsaba-saba na kay pag hinag istorya kay uban wa ka balo. Sige. Secret ra na siya. So inani mo baton mo adto ka dito sa ilang balay. Kun kumahimo tukag tarong hinayag istorya kung nang walay makadungog. Sige, Kay lisod Kap. na ha. Sige, Kuan Kap. man ni siya kinini ang secret. Sige, Kap. Ina-about sa trans. Sige, Kap. Sige, amping. Atwa dito sa kwada dito ang lista. Sige, Kap. Kay napokoy tubangon. Hello. Uy, my sister dear. Oo, natingala ko kay nganong tagaan kag sumon dili sa barangay. Matod pa sa sumon nga katong nag-judge ka dito sa Purok 7. Wa ko nasayod adto kung unsa man galing ka to. Oo. Ayaw ka bala ka, wa ko nakalimot kay igsuon ta. Ikaw pa.
ikaw ang pinakapalangga na akong sugat. Oo, sige. Sige. Okay, bye-bye, sister. Lami kayo ang panahon karon. Yes, bugnaw siya kaulan mo. Dili kay init, di ba? Ano ganahan ko sa kuan ka? Ay, madam, timing kay madam, may buntag madam. Timing kay Nadyo ko di kinakoy tuyo madam. Dahil pa ato madam gisugo ko ni kapitan. Ay, ang sa tigisulo ng kapitan sa inyo. Paadtuon ka sa barangay. Stop. What does Marites? Kay dugay-dugay na ko wala ka ato kang Marites. Wait lang. Wait sa wala ko nakituan. Malinaw ko, ako'y kamit ko. Ang giingon ni kapitan madam, patuon ka dito sa barangay kay naabot ka listato sa CST. Ay, as in, Oo madam. Mo nang gisugo ko yung kanto ko madam. Kaduha nga trans. Wala na ko na nakonsweldo. Wala, unya na kayo, pa na ako nadawata. Ay ko anak madam. Asil ka. Ay, ano biglang ni... Ay may kalimot madam, ha ato ba sa barangay? Oh, karon na dayon? Ano na din madam? Nga madam, wala ko maglangay madam. Ha, adto na ko. Eh, manindot ba ay nga kahon madam? Oh, murag karon hindi ko Kabalik nakabalik. nga kahon. Buhok naman ni. Kinsa man ni si? Hala? Kinsa kailak ka ni madam? Oh my God. Ragkata man ni silingan nga chismosa. Agasa? Ay, hello. Naabo ka ni ka din agad Marites, Madam Marites, kumusta? Gilingo, kunin mo Madam Marites. Dahog ka payas, Abi jud na ako kapais ka ako tanay pasanggot karon dayon. Oh, pero tayo, nagunsa mo ka dira? Ano, ayaw ko ba akong props, Nagunsa ka dira, Madam? Wala, anong ko dili ko. Ay, naningid ka sa among istorya, no? Dili ko yung ano, uy. Naarab ako'y nadunggan nga chismosa, raba daw puno ka. Dili ko agas. Bantay, bitaw ka Wala na, siya, paabot pabarangay na na istorya dito sa ilahang ka mga laing pangsilingan mo bahin sa among istorya. Muna pa siya dapat pabarangay. Oh, ano barangay na siya. Kaya dahon ba yung kahoy ka diha kay dahon na rin naka-background sa imong likod. Lagi. Ang naon, ate kapayas. Ay, Ang bagay naman po man. Sa likod gali. Oh, dahon. Oh, bunga. ay. Diba? Perfect. Sige pa. Sige madam, uli na po. Sige, ampi. Kaya makatawat mo dahil ko. Ito yung kadungog ka. Kamantana. Tara na. Dahon. Bunga. Da. Banda. Ako na dugan sa lagsunan. Ako na ipaybalo kaniliya. Kay matudpan, madam matuthinta, nandun ako may isang maistorya. Ako dadahin sa damo kaniliya. Humanda. Ay, naku, maligo ko. Hi, Mars! Hello, you again. Yes, Mars. Ginawa ko, Mars. So, ito yung gaso, Mars. Uy. Ay, naku yung gaso nila, Mars. Huwag na ako siguro ko. Di, Mars, wako. Trabaho po, Mars. Di mo man ako gaso, Mars. Kapag ako, Mars. It's been a long time to see you again. Oh my God. You miss me? Yes, I really is. Pero asa si Kuan, Mars? Marites mo. Wala ko kabantay na, Mars. Ito, nakadawat ako po daw siguro to. Chika na po. Naglagot, dito niya mo kanibig sa mga atang tandumayin lang. Dili pa tama sa Kuan, Mars. Hindi ka pa sumo ka. Wala ko nga. Kuan ka. Wala kay klaro mo deliver chick. Mangutana ka ni ka. Kung abot mo. Abrit ka ta. Kung libata to, kay otro po to sa konsol ka. Ay, wala magwapa, galibat ang agi. Ibarat sila grabe. Mars! Alun! Akong best friend forever and never again. Mars! Hello! Sawadi ka! Nakalaag ka, Mars! Uy, musta naman, Mars? Pag-ibigyan ka na ako, Mars. Imong tutoy ang nasa tabi sa It's been a long time coming. I wish you now. Basta may ato, Mars. Ganun ko on board. Ayun pa ato. Naku, istorya ninyo. Naku na nga. Sagot na mga istorya dira sa mga Guys, ako dira kinikilig. mga kanon sa mo. Naku, Sa mga mga sagap dira ako an, istorya na po. mga kon sa imo, abot sa imo, anan. Aba, dahil na, ana-ana. Abot, bulo na ka na ako, ha? Hoy, Sagap, pagjudayon ko. Ay, ginuna po ng patay gutom sa ginuto. Ay, naku, dilis ka mahalon. Tag 30,000 ang isa. Nakakala po siya ko, nakakala po siya. Nga,
Ikaw nga, Asa ka na niya na punit. ikaw nga yung karami kaon. Ikaw. Asa ka na niya na punit. Palus na, katulad sa basura. Sa man, Dalag ka na niya na ano na makadiri? Ikuan, uy, naku mga dungga, nangasagap dira sa unahan. Nana, napun na yung mga informasyon guys. Kinuok ka. Ma'am! Ma'am! Maaway siya. Ma'am, makaaway na ka, ma'am. Para maaway siya ba? Ma'am, aware na may daan mo kay mukhang beauty. Aware na. Beware of dog. Kinuok ko, ma'am. Wow, makadog. Ay, nakapaginawan ka. Dili Eh, ako kuya. madam, dili. ayun din na pabinawa lang kayo. Katong sa una, diba, basketball, diba, sa nung dyan, basket na kayo, ito kapag-kapag pa siya, yes! Uy! Chip, chip! Ito naman ko to, ang problema ka, ano naabot sa mga Silaag lagi ko. Kay gimingaw ko nimo. Dahil nakitaan po Ay. Bulala. No, kabalo ko nga, anong giminaw na isa. Naana sa kulamon siguro nga kwarta. Or, Uy! Ever ginuko. since Ay, wala wala ko sa ikaon. wala ko alam nito ba Mars na wala Ma'am, ang kaitiyon ko sa mga... wala ka nakawalang pangayo, dagan. Oo. Ara, o mga katura. Orat Diba? Mars, unsa magituyo og tumong nimo diri nga ni ani ka diri? Lalagi na nga sabat ni istorya. Lagi nga ako yung istorya sa imong akad para ma-aware ka ba kay lisod na. Mars, tansa, Mars. Sarap po na siya. Ano pa? Unsa Mars? Unsa ka Mars? Nung sama na siya, oy! O, Gab! Na, Mars? na na. Light lang light. Oh my God, disamot, ma'am. Bakit? Yawa, maningani. Uy, kapungan mo, Mars. Uy! Mars, look. Ay! Okay, Mars. Yawa! Mars! Mars! Pasunod sa Mars. Ano ka, Mars? Wala, gumagab. Uy, ano, Mars? Yawa. Panaunsa mo ka, Mars? Sakit kay Naunsa ka! Mars. Yawa, Mars! Ano man, wala may adilit, Mars. Naunsa mo ba yun? Naunsa mo, ma'am? Amot, ano, Tungod- tandamay, tungod sa balita, tika, ma'am, ay. kinangaratol mong duwa. Naunsa maka, Mars? Patol? Patol po? Gabi naman ka, Mars. Wala ka. Uy, ako mga plato, Mars. Ginuok ko, Mars. Unsa man, gitba ko sa unsay balita. Sulungon sa nimo si Marites dadto kanana pug ko na nga dunggan ni Sir nga makadawat apod guro na siya gayuda or unsa ba na sapsap. Wala ka na lista guro mo to ato nimo para naka-information na nana. Agay, galabad akong ulo. Mars, naglisod na ko sa kong pagpamuyo karon, Mars. Awas ako mga anak mo. Among adopted yung half German Shepherd. Nya ako unsa na lang ko na ni sila gadaduha siya gadaduha og kanang ayuda ako galisod ko. Galisod ko, Mars. Sulungon din nato siya. Tabangi ko diri ay na sig patol man kinabalakan ako mga planggana. Ubanta ha? Ubanta. Batay bulala na pud na imong gichismis. Bantay ha? Dili na ginabulala. Alin na ka para makakaon, makainom na kasi mong tambal. Ato yung siyang sulungon, Mars. Murag gansig ko, Mars. Nga, pagkaltaan niya. Dapat si Kapitan Lauro, Mars. Patakag panghatag, Mars. O siya nagtanaw sa kahimtang na ko. Wow, mga adaptin mga anak. Oh. Wala gi Mars ako undit ko ni Mars para makita matag sa Mars. Pero wait lang Mars. Kani dai ka outfit karon karon ka kita nimo. Ay, pamuyok di agad ha. Ay, pamuyok, ay, pamuyok. Gusto tatong outfit. Dili, kayo, what's ka ba? Ay, kabalok ka, Mars. Mong naingan yung outfit. Basta patulo na siya, mangawat niya siya. Ah, mo di. Barog yun mo chika Bumok siya ha. din dapitan no. Barog yun chika ni mo diha kayo. Sa pahaon pa to diha. Tinuod yun na imong chikal. Agata nga. Kay batay gutom ra ba ka? Wala gi. Mo anira ra ba ka kung makadawat sing ayuda? Masing ikaw ra hinundan na mag Wala pa akong kadawat og ayuda. Bogo. Wala pa siya kadawat og ayuda Hmm. bugo. Ha ka nga ko alam pero nagbutang si Gino. Wala tinuod lagi na di mo ka mangitag ko. Kadugay mo mabit sa kong balay, uy. Unsa man dyan na, day? Dali alam na. Dali kay isa ka oras sa tadari. Ilod kay mo ko. Maguba na ko ning kuan tandado. Dali abi, kadugay ba ninyo uy? Kani nga kami isa ka oras ning tagad sa imuha. Nagidam ko tagot lang gidam kay murug kapikol man ning yabi dam ko unsa naman ni? Ha? Naunsa man day na? Sulot lang ano? Nang nasulot ba dam? Imong koko? Oo, akong kuko. Ay, maayo na. I-try daw anak daw, lubag. Na di gud madam kung ako yung kuko may nabalik Ay. dam. Wala, Jod. Chula, Jod cake ka. Di na oy. Alis na nato ni. Iya tagbag og assistant. Hala, naras ni madam. Diri ka. Diri ka. Tinuod ba na imong Taman chika? siya? Asa siya? Para ay kang nakaputi. Ambisyosa na kay ka. Naunsa ba day Imo na ka? tayo ayuda. Ako mga anak, mongguloy. Tura mongguloy. Tagaay mig justice. Magduha na kagkuwag ayuda na kami, wala pobre na kay me.
Hulat sa! Dili mo na nakusdala kung padaw. Basta magbase na siya sa kagwapa. La! Gikan ang istorya kang Agata. La! Asa na siya pagiyaan na siya naglago. Hoy! Kuya ba ng mga dagang mga tira ng mga tsila na to dira? Dili si para mauman ang chika. Nuod mo na imong chika. Dili. Oh. Kung sa'yo mo gingon kang nilya. Nga ako daw perminti makadawat ng ayuda. Lagi naman ako giyon mo man. Na baka ako nila. Dili na mao. Dili ako sa dili na mao. Ay, ana sa ni ana sa. Makakakit ka ba? Papa ka niya. Konsert pas ko. Wala, na-appeal siya. Baka. Wala. Nasa ayuda ba yun? Hatas ka ba? Wala pa ako kadang ayuda. Ay, natansa. Ay, alam ako tala. Hugas mo sa kumama. Alam ko na. Uy, madam, nakadawat na si Nelia. Alam siya. At si Marites di ay. Ay na si Kapitan. Karon. Mag-settle ta. Hindi naman nila gining ano. Kap, alam mo sa kap na nakadawat daw siya kap na nakumamo wala ka. Hindi siya kadawat ka. Wala na siya asawa. Pobre na daw min. Dapat mga dato na nadawat. Alam mo siya, Bi. Anong inani man? Inani na itong buhaton. Basta ba, nakikiusay dito? Wala. Sa barangay? Wala. Ugma, magkita ta sa barangay para aton istoryahon about sa regarding aning mga paghitabo. So, unsa maging hinungdan aning nani man ang istorya? Let's up kap. Kaya natingala jud ko ka. Di kahit lang abot si Nelia o gisagpa ko niya. Nya karon ang iyang giingon ni Agata nga ako daw nakadawat na daw kong ayuda. Nga bag-o ra man ko gitigsan ganiha. Ug ni doon sa ko ang makadawat daw ko. Ani ang put sa akong istorya ka. Nang mugas ko, kay human ako ilo niya, og niya, iabot siya kalit. Og naghatag chismis, yung gichika na to, nakadawat daw si Marites, pangkaduha nga ayuda. Ang sa manika, kami mga pobre ka, wala na may katungod. Di na mao kung istorya lang. Muna, di ka sa baba. Mo na dira ka na sayo. Ayaw ko mabubural. Kaya ako pa nang gipanday. Unsa magit ka? Hilak ako baby. PWD. Hindi na maujud ay. Patutya bi, ang pano lang po ng pano. Sa may mga anak patulon man dila sa Tingnan ulit, masimuha. O anak o ka, muna ang Iskanipsi? Iskanipsi? Iskabitsi. Sagol sakit. Sagol sakit. Kat, dapat ikarga na sila sa listing ka. Peluwi ka. Ano na lang, magulat lang ta sa CIC. Away lang mga sakit. Murag tanda ko mag-atay na. Kat niya. May pandato anak. Kanaom, ragikan pag mudiling sa Niya, dili ka pwede. Morning ka ba ni... Bebe? Oo, ni Pebe. Ah, si Pabo. Pabo? Pabo. Hi, Pabo. Sige, inani na lang, ugma, mag-istorya ta sa barangay para mahusay nato yung tanan. Palihog kong ibutang dito para masitin ugma kay na isisyon. Ha? Para mundang sa tagsisyon ka Diyos kay para sa kuan. So, ani na lang, Marites Tilia. Ayaw pagdagag istorya. Dapat uban ka. Oh, uban jud ka, witness ka. Witness ka. Ano lang. So, pwede na ta magkuhan sa kay kuhan kaayo. Wala kay kaon panihapon unya. Muli na mika. Oh, sige. Diha! Yaw, mauna kay sulsulera kay ka nga bayod ka. Mers! Ano lang, day. Siya na kayo. Okay naman sa paka, pero nga ako alam ka pa kayo. Ano gisag pa ako na to? Sige lang, makadaot dito kag 6,000. Nagkabalagan ko, isa ka po doon sa kanila. Kana jong ganahan mo ka, mo nabutaran jud ti ka perminti ka. Sunod na eleksyon ay kalimtihan. Kaya ikaw magugna muna daw. Then, ang inani na itong buhat to, ay kabalagan kay President Manimo ang DSWD. Ito nga ka pa. Ay, la! La, pasensya. Basta ka to lagi kap, tarang, kuanang kap, tarang isito lang ta na ugma kap, kay saon ka man, ang dagang mga chismosa na, basig nanap yung makadong. La, ni anak kap, basig pang sumbagan to anak kap, ba, ikaw na. Kap, tarungan lang ka pa kay... wala ba may kaon ng kap? Ano sila? Awin mo ko, mama! Dalo sa ako sa kuan. Ah, sige kap, bye-bye, padala na yung city pound kap, yung mga patulong nila lang kayo kap. Ay, nak. Ah, sige, okay. Sa ugma, mag-abot ako sa barangay. Tawagan din ako si Madam Matutinaan. Ano ka masturya?
password be. Buot to password be. Oh, perfect. Okay. Hello, Madam Matutina. Saan naman ko ani? Uy, gitabangan ko nila datong parok-parok. Nambakulata akong dating. Kapoy kayo. Madam Matutina ka nang... Kuan ba? Kung saan mata magkita? Pare mo ko matabangan bunog kay ko. Yo, Madam Matutina. Ano sa baba?